Usa ka buhat sa reformasyon. Lucas Kapitulo 3 mga bersikulo 4 paingon sa 5. Andaman ninyo ang dalan sa Ginoo, tuliran ninyo ang iyang mga agianan, ang tanang mga walog pagapunon, ug ang tanang kabukiran ug kabungturan pagapaubson, ug ang mga balikong dalan pagatuliron, ug ang gansang-gansangon pagapatagon. Ang buhat sa reformasyon dinhi nga gipakita sa panan-awon ni Juan, ang paghinlo sa kasing-kasing ug hunahuna ug kalag mao'y usa nga gikinahanglan sa daghan nga karon nag-angkon nga adunay pagtuo kang Kristo. Ang sayop nga mga buhat nga gipatuyangan kinahanglan nga isalikway. Ang baliko nga mga dalan kinahanglang tuliron, ug ang gansangon nga mga dapit hapsayon. Ang mga bukid ug mga bungtod sa pagtamod sa kaugalingon ug garbo kinahanglang ipaubos. Adunay panginahanglan sa pagpamunga og mga bunga nga angay sa paghinulsol. Sa diha nga kini nga buhat nahimo diha sa kasinatian sa matuohon nga katawhan sa Dios, ang tanan nga unod makakita sa kaluwasan sa Dios. Ang kamatuoran nga ang atong mga ngalan anaa sa mga basahon sa simbahan dili makasiguro alang kanato sa pagsulod ngadto sa gingharian sa langit. Nangutana ang Dios, gigamit ba nimo ang imong mga kahigayunan sa pag-alagad ug alang sa pagpalambo sa Kristohanong kinaiya? Nakigbaylo ka ba nga matinud-anon sa mga butang sa imong Ginoo? Sa pagkahibalo sa kabubot-on sa Dios mahitungod kanimo, giunsa nimo pagtuman kana nga kabubot-on? Naningkamot ka ba nga makabenepisyo ug makapanalangin ni adtong nanginahanglan og tabang ug pagdasig? Walay tawo sa kalibutan nga dili mamunga sa usa ka matang, maayo man o daotan. Ug si Kristo mihimo niini nga posible alang sa matag kalag sa pagpamunga og labing bililhon nga bunga. Ang pagkamasinugtanon sa mga kinahanglanon sa Dios, ang pagpasakop sa kabubot-on ni Kristo, magahatag diha sa kinabuhi sa malinawon nga mga bunga sa pagkamatarong. Ang mga lumulupyo niini nga kalibutan mahal sa pamilya sa Dios. Iyang gihatag ang pinakadato nga gasa nga ikahatag sa langit, nga ang mga lalaki ug mga babaye unta makabalik gikan sa ilang pagsukol ngadto sa iyang balaod, ug modawat sa ilang mga kasing-kasing ug magkinabuhi sa mga baruganan sa langit. Kung ang mga tawo moila sa gasa ug modawat sa iyang halad, ang ilang mga kalapasan mapasaylo, ug ang grasya sa Dios igahatag kanila aron sa pagtabang kanila sa paghatag sa ilang mga kinabuhi sa bililhong mga bunga sa pagkabalaan. Ang matag maayong kahoy, mamungag maayong bunga. Kita adunay representasyon nga himuon ngadto sa kalibutan sa putli nga mga prinsipyo, balaan nga mga ambisyon, halangdon nga mga pangandoy nga makapalahi kanato gikan sa tanang ubang mga tawo, nga maghimo kanato nga usa ka bulag nga nasud, usa ka lahi nga katawhan.